daw. Nagpi, mga mapikpiko na. Tinagagay ayam tayo la dito. Tinagamang ka. Agjoke tayo. Yan Marcelo! Ang budal kan ba? Mano, titawan na ng Uncle Marcelo. 50. Oh, Kita man. 50 ni Madam Ilbe. Well. 50 mo titawag mo. Tapos sa amon, ana, stress. 50 mon. Ay, nasapa kagarog nga nalungtod. Ada asawa ng Marcelo. Ampay. Ay, gunggunam. At agamin, bartag ka nga bartag. Amo maya, no inom ka nga inom, makapaalas ka no ti ara. Makapalakay. Kita ni, mapila asawa, agron-rono, dagit ang ipong mo. Kaya ko nga maasawa dati tabungal. Wow. Ang kalagori ka simpang man tagsaw tanong titinaros tayo. Nabartag ka ro doon. Manong Marcelo, ada trabaho. Awan. Ay, sadok. Ang trabaho na. Ngami ka nakakano trabaho ni Ingin. Wen, kaya mo titrabaho ang kal. Trabaho. Kaya mo titrabaho. Gapo day timid mo ag mayamang ka timabiit. Amo launin nga natin atin dugin. Wen, amon Ay, yan pasang at iji maliko. Wen, pasang iji maliko ijay kwajay San Nicolas Pangasinan. Oh. Wen, nagtatader ka lang ijay no da madadaulan nga truck kaya banda ka pagkalsuda dato timid mo. Makaisalakan ka pa'y tibiyag. Angkal, apay tadi ka nakasawa. Baset. Basay. Damot. Ang damat Ay, eh, ada. nailawan. Imbati da kabalag. Uri ka, nasangar nga talaga. Gunggunam. Uray siyang maulaw. Madam Ilbe, bumulo daman ti lighter mo. Sigyaba di sang aw na dato, aga po, igwab ko na na. Ay, kay Skila. Skila. Inarum mo ni Madam Ilbe, iday. Wan. Ay, napastag. Amo na gamino nga, mamarutag kay, so nga di na kasi nagaw. Kay skilaan kayo. Inaaraw na mo ni Madam Ilbe. Binastad na ka. Apay Wait. gamit na binastad na ka. Kamo. Amo. Si kakano di taga-rupor nga nakatakki, iday ko na na Madam Ilbe. Uy lang ay mayad di nakatakki ka, nalalakada ka nga Wow. Kaysa di maganda ang first honor. Wow, nalalakada ka lagi po dagiti kay eskulaam. Wow, dagat din nakatake. Ay na Marcelo di nakada di rupor di nakatakki diti Biyernes kunada. Kumanta ka Kaya nakantanda ka. Relax ka lang, relax Relax ka. ka lang. Wag. Awang mo ti sa kimaw. Happy birthday. Awang pay mo sa kimaw. Ampay. High blood. High blood. Ampay. Sakit ti puso. Ampay. Anemic. Ampay. Anglet. Ampay. Awan pa. Sangar lang. Sangar laeng. Kita mo ta. Ha? Ada. Kaya? In nga litrangam ado ti ulawon na. Wait, this brought to you by Anglet. Ibaba. Ada pugot. May sapay sumaplit si Kabes. Pinadamag Marcelo. Nagdigos ka. Aman. Nya man nawon kano ka nga nagdigos. Tatay. Nya oras. Alas 3. Nagsabon ka. Oy, digos lang tungtungan. Angkal adamot ti komedi karanasam ti bakla. Oh, napadamat. Dada! Oh, Nakapalbot ka karti ubutan. Matipay. matipay. Kaya mo nga maramanan. Dahil. Ti ubot ti bakla. Sinaw. Pinapaisa. Sino ka no sino? Kaningin na kaya mo ningay. Makas pangarigan agaro makinyam kaya na mag. One. Uy, nagado nga maasawak dati pa karupa na buli pimatay kin tatay ko. Nagswerte ka no Shakti maasawak. Wow. Wow, hindi ka nga pagtartrabahuan niya taltalo, hindi ka pagin-inawin niya balay, hindi ka Nagsasaw ta da. Kanlas nga amor aramidon. Inya. Saan ka mo mga Matayan ni Marcelo. sa dumo di bigutan. Angkal nalipatan na ka kinabilan ti yelo. Wow, nalabaga da kita mulaga mo. Nalaos bakla. Dati. Okay ka lang, Angkal Marcelo. Okay ka lang. Sige, kumansyon tayo. Aguilar. Happy birthday. Mabato kakao. Dito tayo, dito Kita tayo. kansa sa balay. Wen, sa bali laptan, parang dato yun, baka makarisgo kami. Di nakakalugong ka na Ayan, Jinay. ito, Ajinay. ito. Ajinay. Sintuwa ka mga nakakalugong. Ajay na. O dati kapag pagimula ni Marcelo, makan kuya. May ka na atay regalo mi kinyam. Katuyan. Wen. Data, maya data. Kita yun. Buwisik kayo, nagadong ito dyan. Dati pa'y may sadangan mo, ti askaw na. Hoy, takar-karo pa na jayambe. Sino? Naglalako pinatog dyan, eh. Hindi kayo babata, pasalog di tani. Titi, bumabata, kasta. Ganun Nyam. taman at. Ay,
Nyamuting na. Malilis mo, tatamuging mo. Dito ka. 1, 2, 1, 2, 3, go! Bagong Pilipinas, bagong mukha. Oh! Represent yung may isang salita. Kaibigan nyo! Kaibigan ko! Ang mamlagaro ng jakon nawayan, mariribo ka pa ilang tirit, nak, bungal nga, pulta. Labas ang 7 Dragon Ball! Nakakabot to. Animal kabut kuling, nagang tuol mo, takal lubog na. Uy! Uy! Nakakabot. Apa, ako rin kakal. Dasama kalugong dataw. Wen, Apay nga, dakal ding ditaw. natangro. Mama. Katag, Dito bitan dati mo. Ababamamam. Dito tayong tapas, dito yung angkal dyan. Dan samon litik na tinala ka. Wen, factory dipik na tiniguyog ko. Animal. Yanagan mo, kuya. My name is Judith Samayo from Palawang, Panitarlac. Wow, English is that. Englishero. Dollar. So, how much are you old? Animal ka, how much you all na gatangam di taon na. Kaging English, how much are you old? Kung ano tama dyan, damdamakit ti taon na. Hmm? How much are you old? How old are you ko na how much? Kapay gatangam di taon. Mapangkataili ti panike. Gumatang ka. How much this one? I win. How much this one? Mano tawon mo sa mano dito. Well, iso. How much are you old? Well, Lagay. nag-loading ka ni man. Guri ka. Mano tawon mo, guys? Mano tawon mo? 49. Kita ang DJ ni Nasa pa nga nalungtot. Dati di pa yung nagmarmara sa bak. Kalanga ka nga. Ada balak mo nga 50? Ay, gusto ko Paano yan? Ayaw namin. Oh, no! Uy, nang may jibungal na saksak to dito nga. Kaya nga maasawa data. Kaya no, nagsusukin niya. Maingat yung mungay ko. Mapulting. May asawa ka, kuya? May asawa ka? Mayroon Mano. Mano? Kung ko na naman gimimas sa akin. Mano asawa? Mano asawa? May salang May Salang. salang. Yanagan mo ulitan. Judith Samayo. Judy. Judy? Judy. Judy. Ayan, manong Judy. Ada trabaho? Inya Nya. trabaho. Minum terap. Mamarta. Dati trabaho. Di ba? Ura ang agsul ba basta mamarta? Dakkel ti tulong iti kinumiya ti Pilipinas. Kanuhang kayo aggatang ti arak. Ay kat, awan ti pagbayad ti tax. Sa bagay. Mayat, uncle. May taginom nga ginom ti May arak. tano na bibiit ti, apit mo. Siyak na ti suling, uncle. Siya mo nanti ko. Nagsarapon ti pinagiging. Umapala. Wow, kasla si Kapay Lugi ah. Nakakano kayat? Apay din kay tibakla. Diyan kaya nagkalas ka. Pasalamat ka dati sursurutin nga lenteg dito'y panikitarlak. Nga bawal kun maiparik tagkabil ti animal. Mayat tibakla. Mayat dati ubot tibakla Nakipot na putpulot. nakipulot. Kutikutang, sige rin ang dipulot na. Mayat tibakla. Apay Uy, din kay padaso. tibakla nga. Patadim ka ti bakla. Bakla mau. Sayay lang. Ang parehas kayo magkayang bakla. Bakla ka man. Di ako patutok ka man ti ubot. Wala. Obot ko na. Oh, tutuko mamag. Ang tinudok kayo. Uy na, talo may baga mo. Oras na lang paniningil. Ano natin? Game na game ka, Uncle. Game na game. Ya. Yeah. Mano tinainom mo? Adun na. Oh, ada ang bag mo? Awa. Paglaikan nyo. Oh, no. Dagay paglaikan nyo. Ura yung may kalako mama naggrrrt tatay ti karne. Dato yun ang kalada, ramidan tayo. Kansyon kami. Para Para kansyon kanyam. kami ti kisme. Wan. Noy niya tinungwak kinyam, ungwam kiningin. Wan, kasjay. Sapay aglip eh. Guyutok ta sungong. Oh, mayat. Oh, kaya mau. Oh, mayat. Ano jay? Ngaday taday Tingin ta dumakto sa... Di ba? Nyataw! Pagikabilang karni niya! Pagikabila na mantika baboy. Bagla ilabay na kilaban. Tingay! Ngaday ta. Kabila. Mukol! Pagkabilang arak niya! Taranta tungod mo no bigat! Natiliwan!
Ay, kasjay, kunyara gitagtagay nga may refill na nga kasjay. Nasirip mo. Mayan! Nakinom ka lang karutan, mangluko ka pa iba. Lukon ti padam nga tao. Kastiyan ka la. Agkansyong kami ni Suling, tapos niya inungwan na ta parti ti bagbagay, isumutungwam kanya. Manipot ulo, ngagpapababa, ngagpapababa. Kapag nagtakol, nagtamog mo. Baka dapat ti ka na. Ay, kasjay. Bungaw sama. Rinama ano bungaw. Ano yung dumawat aman ti sagpaw ko balataw. Amaya. Dakaw. Taglumag. Wow. Ano man lagbakaw. Ano makapagkula mo lang ang titugitik pa ni kay. Kasi kanakal. Saan? Dangay. Kasjay karugit. Ano niya, muto na pa yung diaper. Uli, pasit ko rin nagdakol ah. Wow. May dati nga masawa ta, uri no tipungan dato yun. Kunada, makita ka no ti dakol ti kasya ti lalaki ti. Papamagitan ti tangan na. Tangan, nila. Namamatay ti tangan na putod mo. Nagbaji tangan ti sa kanan kas la ulo paltat. Sige. Ay kasi kumansyon tayo. Yung dakol ti tangan na ni. Dan sa mag-gout mo. Sige ka rin, di Ay, tayo. Kansyon. Nagtangkon ka ng natay kan sa mga napayagan. Alay, panayelo tayo ni Numan yun. Alay, kayo malay, tagay-tagay. Tano kasama, iruruman mo ti kwarta ni Madam Ilbe. Sige, sige. Ano niya ko nang? Nya. Big time ata kasi. Sino? Big time. Oh. Dawatan na kami mga kwarta mi. Dawatan na kami man. Pagamin nga kan nang rina. Big time na ata. Big time. Wala. Sige na mga ipagkagaro doon. Dawatan na kami man. Saan? Saan? Wala ako. Wala na pagkatawa tayo pa. Paniwala ka, wag mo nangag. Isang. Insan mo lang nang ngag ni. Kung namin nga itawatan, salak ka ta kasabaan saan. Tayong Sige, kumansyon tayo. Ay, Ay, gaman, sabay pa Gina. yung maturutyor dati utak ko ditaw eh. Nagkimas na nagadong oratan ni ingin niyo. Nalakas tila taji iman na di taga ayam min suling. Nga. Taji nalmos. Sige. Nalmos nga, namot ko na. Namot ako eh. Maestro. Mansaw, maestra. Salam ka na ka. Ay, sala tayo. Salam. Wow. Ay, may Palakpakan na wala po. palakpak para pinikuya. Paano mo? Nalaga na ulit na. Indam mo. Judy. Judy. When I feel so sad and lonely, when my heart seems to fall out, I'm sure it's here to save my whole life. Agura. Imura! Ipal. Di ba nakararagandakan? Naipungpun dato yun. Apay nga talagungar. Kinurog to magamin ti asaw. Apay tabal. Naikararagan na ito yan. Kurang lualo na. Kumplito mo di siya mga lualaw. Kasano dati, duwang partner tan. Kasano, saan di ba Kaya ko na ka, kaya na ka. Sige garo. Sige, Sige, sala ka lang, sala ka lang. Sala ka lang. Sala mo raw. Ay na, maparutan kita ako dito. Dure ang kamay na kainaw. Mapa na. Nagsanger kang iyong iwa yun. Hey, Klaus. Yan, makamansa si ka. Bumitog na kita sang awyo ah. Sila ka tayo pabrikanti, tubay to. Nagmayat kung kunanam. Si alama may mayat ang iwa. Mumutaw. Tay, nigida dyan, nakatungtong ko. Amok na pinulutan na tayo, pinapaitan na talaga. Dapat kasla sibuya. Sabang. Sige, ganda. One more time. Sana ka na. Alam ka naganap. Sana na, sana. Sana, sana. Nyaka. Kasla mo lang Ang tumal ka matitiki-tiki. Uwe. Sige. Paso. Isa lang ah. Energy. Energy. Kastrap tayong timapya. Feel so sad and lonely when my life seems like Di ba na first mo na here to save my whole life. You're the only one, believe me, who can make my dreams come true. Come my darling and embrace me. It's what you're gonna do. Wow! Tagkote, matay na bigat. Ang tangkukot eh. Kita mo, iyalis na di pala yun dati kanupi. Ang kamagang angos. Basta kailang. Kailang. Tagtugawin Ayan, salamat di tanaapo nga nagligpas ni Pabulan eh. Awan tagkukot.
Sardon daw pinag-aansing ka. Basta ang kakot ko tayo. Unang kalkasta ka lang. Okay. Gana malpas nagpabuya suling agleteg takili-kili nang nakangato di takyak na niyo. Ungwa ko. Ungwa ni Juden. Dito ay makati uncle. Na confirm bagte. Agaw, manda ka ng Uncle Judy. Po niya nga tati raman na dati muging mo Juday. Simpa mo tatakas na ni buhok mo Basta ka kami. wala balot. Patay piyok ti balot. Kasta niyo. Basta ka lang, kasta ka lang. Isa runuda ka. Kasta ka lang. Relax. Relax ka lang. Relax. Kiss me. Animal ka, pungtilo mo at ulo na. Ang kangagsangsang away. Wen. Kahit ko pa'y mabiyag. Sige, go. Abi kay kapin. Supo alam kaslanwang. Ungwak datoy na datoy. Yan naglawat ang muging mo mata na. Gwapo boy. Datoy yan. Kiss me. Kiss mo. Wari ka nagapgad. Ay, dito man kiss na mo. Kasta ka lang. Kiss. Kasta. Huwag mo ka magkiningin. Huwag mo ka Makatay mo. Nakakasta lang di imam dapat. Kasta ka lang. Alakis mo. Animal ka lang ay mamag-apang sukat tamo pa. Kiss mo. Wow! Nagsupli ka yung pistong. Kasta ka lang. Alangan nga siya tagadyas, nakahilsa. Sa kati mag... Kiss me. Kiss. Wari ka kasama agot tugmot. Kasta lang. Giping-ping. Ungang ka dito'y way na mo siyang sabat na sungom way. Narigat kag samal. Karkaro mo doon dahil ti. Wari ka lang. Nunong mo dahil di kaslan lang anti-granyol. Ay, ungwak ni Suda nga duwa. Uwi na, lugi mo data na bangking tilaban mo mutsuling. Madi. Sige, tika. Tika, one. Sige. Trabaho ka no, trabaho. Ungwak ka no dito imaw. Datoy, mas na burger datoy, buy one take one ah. Toasted kan hapko. Prinito Ken. Prinito Ken Chinito. Tika. Ito yung ibang Ikaw ang katoy ne. Dito uncle, makato. Sa sikapay mo, lugi mo. Kiss mo isuda. Si kayo. Kasi lang nun, ungon na, kasi lang nun. Sige. So, pasa-pasa. Sige, tika. Sikatip, ungwak na. Dato yun. Mayat. Mayat ajay, paparehas tayong ukulan. Sige lang nga talo. No, apa yung minta sa Kato nga mapguhit na kami dati may isa, pag mulaga nga ukon, dati may isa kasla nakalputan na lawlawa. Kiss. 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 Nagbalata kulay na suli kasla na magaan nga tabon. Iti ka na. Kasla ka latay aso dito na nga natamaang gawat. Naingal. Umang ka. Dato yan. Mas lalo mong muti ubot kaldiro Babawon umang ka to Baka ba na kami apaw. Mairusok mo nga ta. Irusok ko. Ininamag ka na. Sige, umuha ako ng kalbes. Umang ka. Mamaya nga, piling ka mo. Mamaya. Sige, kiss mo. Kiss. Tapos kiss mo mo. Tatanatan o. Kiss mo mo tsuna ni. Tapos kiss. Kiss mo Yan. Sarap mo pare. Damlamag po ka. Dagiti duwan. Panday zero rang tayo. Sino nga tati bottom kang top? Aguray ka mo tati ka mo makatututor. Sikat siya ako ta sikat baklan. Kiss me. Di bangir ang kalbes. Nag-uunog takalit na ni kasla nagtautan ta kumo. Di bangir ang kalbes. Di bangir. Ay, ngudol daw. Damdama ka.
Ang mauli dato yun. Nagsisisi akto pa yun. Takto pa ka babawi min, ano man ka. Tapos ibang damdam. Di bila mo na 17 nga tawong stand-up comedian na konsig. Dato yan mo tanti kadakkel nga sakripisyo nga narami ko tong palbiyak ka. Dato yan. O awan kung kuna lang bibilab. Oh. Humukan! Hindi na. Ay, Ay na kasi nasulit. Ay, Nasulit! Ay, ito nung manakin kasi nasisikat ko na eh. Aguri ka mo. Ay, so na siya mo ka. Natursok mo dati. Buwisik kita na pinagpilikat lang ka sapol kwarta na yan. Bayani ko. Butis mo atan eh, baywang tikwan. Jibangan! Dito ini dito. Ano ba kaslamo lang tatag puros mangga na panamot tiniritir yung bukulo. Ito buntot na. Talo, mat kanya na. May isa lang Talo. Sultupot na matam. Talo. May nagmadin sa. Kita mo na doon sa relasyon dan. Oo, pare ko naman, pare. Sarap mo, pare. Sarap mo pare ko naman. Pare. Tol, damdama tula. Kita man eh. Lagot. Buntis na ako kano, pinaglaka ka mo makalalan. Sige, Jayan. Diti anikis na mo si kani. Ayan. Yan. Ayan, nakan. Nose to nose. Nose to nose. Kagangangas wan. Nose to nose. Nose to nose. Nose to nose kayo. Patiningin ay nose to nose mo pa. Ay, nyamutan. Ay, kaya ko dati na yung madiday ta, suling, naka-dark mood ta kulay na. Ay, sige, nose to nose ka. Nose to nose. Oh, nose to nose. Aguri ka, kabagang angal. Ay, kagapin nose to nose. Nose to nose. Nose to nose. Ang dagiti nga bartutun, kas lada-latay paet, hang mangan, hindi ka pakulan. Panay intik, nakanag no. Nose to nose. Nose to nose. Agkatsi ka na. Kasta. Kakurupang gibakas ni Dura. Sige, nose to nose. Oh, Timid. nung ako may timid na kasi nagangli mo. Sige. Kiss mo. Timid. Sige, maya na. Kung nagamikin naman kamad tayo, ni kumparim latan. Niko, wow, happy birthday ni Matam Ilbing. Okay. Kiss mo. Di timid na, timid. Sikat yung mong Kiss me, sana ka na! Sana yun! kas na kiko dati. I feel so sad and lonely, but my life seems bad. I wish you're here beside me, here to stay my whole life true. You're the only one living who can make my dreams come true. Come my darling and embrace me. This is what you're gonna do. Okay. Pakastoy ka kuya. Ito yan. Kiss me. Di ba? Pauyasan mo, Pauyasan di barukong mo, na. Igamam garaw. Isuro, mangisuro ma. Ano mo mga pinaltikan di ko hana. Kasi lang ano yan mo dandanon di ko hana. Siya mo pauyas, gurkali siyam dati aripe. Apay nga ta, makibibiyang ka, makikingkin lalong ka mo, nalpas ka lagor ka ng ano, nagkilabang ka pa. Di ba kati kaming bebe. Kiss me. Ni nabiyag ka pa lang aguray, maestro. Nabiyag ka pa lang agnas kan niyo. Grono ta. Lisham dati aripit wen. Kiss me. Kiss me. Okay naman din eh. 1, 2, 3, 4, 5. O, diba na yun? Dito. Ramasong. Raman. Nagimar mo dagita barukong yun kas nagimas na sagpawang papaya. Ay, Jila, kiniingin ng 5. Guri ka Animal ka kaslamog dangdang dagita ramay mo. Aguray ka! Nagutok mo tata kararwa, pagura. Lima, Sino
Pagkal kinya da. Suna, lima. Dataw, yan ni kaslapugot si ka. Makan niya tan-awam mo, tanong kang alugi. Kita nyo. Nadanon yun dati pagbibiyat Kita ti ni Judy, ubay. iso namang daw tan-awang. Kita mo na siya din. Makan ni tan-awam, kas lagtanaw ti ukwa, bake. Maya, dakal. Kas lagtanaw ti lung ti kunak na. Basait. Dakal tayo, mungay na. Wala, nagdakkel. Sila sige. Julene. O, igama mo na. 1, 2, 3, 4, 5. Diyan, Dito bakit? mo, dito. Ramasa mo dati patang ukulan. Oh, 1, 2, 3, 4, 5. O, diyan, Dito Judy. mo. Suday. Ay, nyamot din kas nakariton, di kagtulit, no di ka idurong. 1, 2, kas lang pus tinyog. 1, 2, 3. Uston na naruam ka. Kiss me, kiss. Ito yung babae niya. Naman kasi ka mang dadao lang. Ito yun kasyahay ka ba? Dito yun, ngal mo ka to. Dito siya kasi kalatan yun. Come on, baby. Kasi nagdakkel ka nga pong nung inafom, tilungon dataw eh. Oh, Meo. Agawit akon ko na sige nga rin, uncle. Just tell Tugaw ka ba't pala nga mo. raw. Tugaw ka pala, Sa pala ko mata na saya. Wala nabanuga mga gananos ti angot mo. Sige. Nabanglo. Wan, sobra banog mo. Hindi ka dyan nga rin ni, uminom ka tanong biit. Tanom. Wan, sumarno ka damdaman. Taltalamitin dati kaabay ko sa Wow. O, dato yan. Ay, nabang banglo ka pa inaalmot ko na laban na tabla. Oh, me. Ungo dito yun eh. Basta. 10, 9, 8, 7. Ingin, di ba nung unang ka dito yung mapantay yung mayantok, iti tayo magmagmana. Uy, dito tayo magbagna na pantayo, perform tamayan dito, di ba ng fiestada. Iti tayo magmagmana. Tapos sa tapitaran sa kamapantito ni Jiggy pa mapanti San Clemente. Diyan mo itititalan niya mapanti mayantok niya ako. Ito, yun, at natitaran nga mapanti mayanto. Nabayagan dyan, nakadanon ti mayanto. Maingarot din siya. Magstorya ka suling, agkukuti jingiwan na nabakbasa dati bago po. Darso. Uy, nag-iba si Lichunda niya. Istorya. Agkukuti jingiwan na suling. Uy, nagdididikan sa amot. Animal ka, limita. Huri lang na kulpi niya mata na kamay siya. Burokradan ta. Mayata. Ganun. Tatay tengan. Tinga, ni kabuteng ko dato. Aginigam kayo tan. Hindi ka tingnan ka. Hanga siya at agigam si kayo. Madimig ka na dati, mapukulang ka. Pati si kayo lang aduwa. Dato, itutok mo man. Itutok mo ang ka. Saan mo tip-tibabon ta mga logkip, agkabibaw dati, agpiwes. Wow. Lalay nga Amo mangkala. Angkal, igam mo na lalay Eh, ka siya. bangking tilaban, napay nga di ka pa igaw. Ang kapatalakan tapares kayo mga ukulan. Sige. May kasya, ilimtod. Pinagtaklukol mo. Awan kita di ulo na, da di liko. Kakaasin mo dati lakay suling. Apa ya? Nagpababa mo, gibaranan eh. It's a lover, boy. Gibaranan, bimaba. Dawato kong taramid nga bupes. Abay, dakal. Nagdakal ka no, angkal. Ayan, palakpakan tayo mo. Ay, thank you Ni so much, Kuya Judy Judy. kining manong nga niya nakanata. Marcelo. Ayan. Dati tulod na kayo. Agore ka te, kalugong na nalipatan na. Itulod na kayo nuwain. Wan. Ang kayo launay nga Ayan. kwarta ka. Tatay Kuya Judy, sinando na kay jay, tatay tulod na kamot lang Wow. Kunting katahimikan lang po, pamadayaw kini Kuya Judy, tay tulod men. Dagiti mga yat apo nga makipagtulod, ijay kayo laang likod. Ayan, manong Judy. Ayan. Itulod na ka. Well. Takta, no may iliw ka kinyame. Ang kalaunay nga papakamot at pinagpapatik. Ang Agore ka sa pagkakitaway. Pedro, yung kapay na jilangi. Ang patagtay
inop kalaag. Tama lang, bubutang kami. Ang kamo madanagan manong ko, tapabalunan da katimidyas, ulos, talo di kaglamen. Ito mo di karkarmanan. Kung kastamat, nga kumplitun, medyo siyang ngalwalom, tanong na saya ati, dadalon mo, no sa dinuman ti pakay karyam. Damot ton ti kwarta ngayon pa imami kinyamon. Tay bagla pamasahin nga dumanon kini San Pedro. Kung kas tagarudan, nagiti kabagyan ni Jude, gaggaden yon tay manok, tano makakulipagpagpay. Ayan, dakit yung beng pilino mo. Ubeng ti laptop, sagkay sa lang ijilikod. Medyo laptop. Amoy pagpadlaw nga styrofoam laptop kunang tano sosyal. Ayan, dakit yung barangay tanod apo di barangay yung may yun apo. Yes, Tani aldawan. dakit yung duwan. Uncle, medyo hayaan nyo man basit, tadagas ka no nga may saging. Napigsa ka no dati tani bigta, kita nyo ka nakamulaga. Uri ka tayo kalukong ko, tano di ka man naawan ko baka gutot yung biyahe. Ay namanong ko. Ay, Jude! Yaman na ka tigakasat mo manong ko. Ay, kang kanan bilang dinwami dinagin. Ay, kaysa. Ay, kusotas ko ya, Jude! O niya, itulod na kamot. Apay kami di yung pala insabay. Kay kaliyon. Ay, kaliyon. Ikan umunan niya. Mulan. Happy birthday. Happy birthday, LB. Uy, Arno man uliton. Classmate. Classmate. Sige. Kana nga ro daw. Ay, sumala ka. Inakantati kaya't mga salaon. Babylon. Babylon. O, sige, sige. Ay, amo ka natin kantakin niya. Oh, sige. J. Kawawang Bartek. Oh, sige. Ay, magbagay kinyam di jay. Ay, sumala ka, Gorgeting ka, kuya. Hindi kaya. Ay, yak kaya ta. Ako rin kita pero ko J. lyrics ko. Ito. Isalam mo. Yaman ka sala dito sulay. Tuya ka to. Isalam. Dito yan. Labar na kayo. May kita abang. Nagsasala tayo. Rapok ka. Kumrap ka. Lagi hindi mo kaya't amo nga sumala. Silulukat, amo, hindi salunan. Alright, isalam ako. Hey! Isalam. Yan ang natin na tayo. Marcelo. Sino ang kawawang Bartek? Hindi siya pumangastos. Darawat siya sa harap, kasya'y din sa puno. Ay, Torso. Inom-inom siyang nanlilimas. Pagsigit at ulang-ulang ang nasa labisaan. Ato siya tanga ng kalsada, mamangag siya na naglalakaw. Tatako na tsan-tsan siya kay walang tuwan. Ang kawawang Bartek, palaging naulang, patayin ang kanyang lubong. Ang kawawang Bartek, dahil sa sobrang Bartek, di mapigilan ang pagsasawa. Agis mo ay tingnan. Hey! Sala! Si Boy ang kawawang Bartek, sa bangko di makatagder. Bibig sa'yo din siya at tutulog sa kanyang bahay. Iingal siya na parang pusa, magrarasaw pa at naman na. Nagpiliin niyang tumakder, matmatong siya at maidugtog mam. Ang sabi niya'y hinanap daw siya at aawis na hapa. Ang kawawang Bartek, palaging naulang, nagtataya ka
bigyan mi matiling da kita kararwayon. Kat sapay lang Kayo. kung mga ta dumanong kayo, tanong kayo nga kalkal na utang dito lubong. Yung kayo ni nakaryan yon. Urayan yun, iti pabakas. Yung kayo. Kuna ni Marcelo. Napay talaga kaya. Napay kayat at napay urayan, napay ado balikbayan nyo aya. Alright! Ayan, palakpakan tayo manapo isuda. Ayan. Ikan kuya nalpasa. Wan, nagsubliman Dumadamdaman tumanan. Wan. Damdama, kasyo na lang yung singer kin dancers. Matitiri na. Ang sala ka. Ayan, natamatan na po din first set miningin. Hanggang pa-apag ang awid. Ayan, takakadwa tayo pa-apag yung gana 11:30. Ayan, once again, na kami apot ti Suleng Daos Band. Paki-like, share, subscribe, follow apot ti YouTube channel kan Facebook page apo ti Suleng Daos Band. Ayan, tam na ti kastaw madupay apo. Iti subscribers, kin supporters ni. Kinadupay apo ti maparagsak tayo. Shout out apo. Nakitagbuy-buy ti live. Iti Suleng Daos Band. Pakishare apo di live tayo. Salamat po. So, yamang